Maayong adlaw mga kapatid, Liway Abas ni para sa News 5 Bisaya. Gi-adopt sa Kamara ang rekomendasyon sa House Committee on Ethics and Privileges nga isuspinde og 60 days si Cavite Representative Kiko Barzaga sa boto nga 249 ka affirmative, 5 ka negative ug 11 ka abstain. Base sa report sa komite, guilty si Barzaga sa disorderly behavior tungod sa iyang mga gipang post sa social media. Dili siya makadawat og sweldo samtang suspendido siya. Hatagan usab siya og stern warning nga mahimong mas grabe ang silot kung mabalik ang maong disorderly behavior. Gisugo usab siya nga tangtangon ang pipila ka social media posts. Sa iyang tubag, miingon si Barzaga nga dawaton niya ang desisyon sa komite apan nagpabilin ang iyang baruganan nga kinahanglang manubag si President Bongbong Marcos sa iyang mga sala. Kini sa lamang ang atong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tangtanan.